Ang mga ginikanan mao ang iwag ug kahayag sa ilang mga anak aron mapadulong ngadto sa tilan sa Ginoo. Kini ang gipanayag ni Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD sa kapistahan sa inahan sa kanunay panabag nga sama usab ni Santa Maria nagtimaan sa kahayag kay siya man ang giya padulong ngadto kang Hesus. Kay siya man bituon nga magagiya kanato padulong ngadto sa iyang anak. Ang mga Birhen Maria batud pa sa Arsobispo na ila usab nga Stella Maris ang bituon sa kadagatan. Ang mga ginikanan mamahimo sa mga bituon sa ilang mga anak aron madalangan to sa tihilan sa Ginoo. Bisan sa kalisod karon sa pag-amuma sa mga anak ug pagmatutuapan panikabutan nga ilang imatuto ay ilang mga anak tungod sa hulga karon mga panahon, ilabi na sa illegal nga droga uban pa nga mga bisyo. Busa magbinadayon maginikanan ngadto sila mga anak aron dili masalag sa laing dalan ang ilang mga kamataan. Ang mga ginikanan mao bituon usab nga magiya sila mga anak matud pa sa Arsobispo ug dili kini taguan ang mao bituon bisan pa sa mga problema apan mamahimong kahayag sila mga anak. Kaya ginuman mihatag sa iyang inahan nga Santa Maria aron mahimong kahayag sa katawan nga padulong ngadto sa iyang gingharian. Hinungdan nga ang larawan ni Mama Mary labi na sa inahan sa kanunay panabang adunay bituon diha sa ibabaw sa iyang agtang tungod kay nagtimaan man kini gay ang inahan anaa o ang inahan sa kanunay panabang mao man ang kahayag alang sa mga baton. Samtang yatagan usab og pagtagad sa Arsobispo sa Pontifical Mass sa kapistahan sa inahan sa kanunay panabang diha sa Carmen Annex ang kulor sa sapot sa duga ni Santa Maria nga pula. Kanagatang pagtagad sa iyang pagkaulay ang kulor pula diya sa dughan samtang nang sapot usab nga kulor blue nagbantala kini sa iyang pagkainahan. Kaya ang pagtuog Katoliko Romano kay nagbantala man nga si Mama Mary mao ang inahan samtang ang hulagway usab sa inahan sa kanunay panabang nga nagkugos ni Jesus makita nga ang sinilas nga hapit mahulog nga nagtimaan so sa kakalag nga nagdebosyon sa inahan sa kanunay panabang. Gani baton pa sa Arsobispo nga ang debosyon ni Santa Maria ang gitisok magali sa mga seminarista samtang giumol pa sila nga mamahimong pari diha sa seminaryo tungod kay ang debosyon ni Santa Maria mamahimong balaan ngadto sa kamatuon o sa katawan. Busa nagdasig kani ngadto sa mga batuon nga dili mawad-an sa pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Pinugdanon nga anaa gyud ang pagrosaryo o aron nga mahimong kutay sa kanunay sa inahan sa kanunay panabang. Din makita usab nga adunay hilo sa dalyas labi na sa larawan ngadto kang Jesus nga nagtibaan kini sa debosyon ni Santa Maria. Nagdasig ang Arsobispo sa mga batuon sa Barangay Carmen nga ipadayon ang debosyon sa inahan sa kanunay panabang kay kiniman magdala sa mga batuon ngadto sa tilan sa Ginoo. Ani ang tibi kabayas payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zabis, Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD. Gatimaan kini sa kahayag diin si Mama Mary ang giya padulong ngadto kang Hesus. Kun ang tulo ka hari gidanagan sa bituon aron makatultol sila kang Hesus, si Mama Mary mausab ang bituon nga mugiya kanato padulong ngadto sa iyang anak aron kita makadawat sa kaluwasan. Ang rosaryo pamalandong sa kinabuhi ni Hesus mausab ang suga daw bituon nga mudala kanato padulong kaniya. Ang mga ginikanan mao gyud ang bituon dina sa panimalay o ginaot nga madala gyud ang mga anak ngadto sa tiilan sa tung Ginoo. Ayaw og tagui mga ginikanan ang bituon sa tambag o panig-ingnan sa inyo nga inyong ihatag ngadto sa inyong mga anak. Parents are witnesses of faith. Ang atibig kabayas payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zabis, Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD. Alang sa DX, didi siya manager kampana ang pulpito sa kanginan. Double D8 Manuel Ronquillo Jr. danag sa Nagbian.